Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers Meeting Tibok na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa kaluwas. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Dios. Ang inahan kaya argahan ang napulog sa mga Di anak. na ko kalimutan yun sa Ginoo. Nga ang kanang mga kalisod iyang isukli. ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Untold Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris Cagayan de Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier, kamo yun ang mo redirect. So, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbato ni nga libro. Makita nimo ang kamot sa Dios nga nagagiya siyang anak. Ug ang usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha sa mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, ug kada family issue gisumpayan ug muhaom nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Ug ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, kanang wa mo'y access sa YouTube. DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gi-compile, mga kaigsunan. Niya din Og ang katapusan nga gusto natin i-promote mo, ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials gikan sa ACS Media Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Whispers Meeting sa Tibok nga kalibutan. Ang atong ACS Media Ministry Cagayan de Oro City, makigkauban kaninyo sa pakigtuon sa pulong sa Dios sa ato nga leksyon. Sa pagsugod, mag-ampo kita. Dako nga mong kalipay, O Dios, nga sa matag karon og unya kami makatuon sa imong mga pulong nga nahan-ay gikan sa Sabbath School Department sa General Conference. Salamat o Dios nining tanan. Ang balahang Espiritu magapataliwala kanamo samtang kami magatuon sa imong mga pulong aron nga kini motuhop sa among kinabuhi, magiyahan kami sa among pag-alagad adlaw-adlaw. Salamat usab sa imong pagtipig kanamo gikan niining maong kalamidad nga nitabo sa tibok nga kalibutan. Sa imong pagpreserbar sa among kinabuhi, salamat ining tanan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluhas. Amen. Mga kaigsunan, nalipay ako og dako nga matag karon og unya makadawat ako og mga balita gikan kaninyo. Nga ang atong leksyon mainyong gigamit sa inyong iglesia. Nga inay nga kamo magahimo sa mga klase, pundok-pundok sa kaklase, ang inyong himo tungod kay namo mo'y projector or TV, smart TV, mohinungdan nga kamo pakita nining atong leksyon alang sa kadaghanan. Abi ninyo, ang usani ini nga advantage mo nga atong malikayan ang kasaba tungod kay bisag unsaon nato
Saba mangyutas panahon sa eleksyon kay ang magtutudlo mo istorya man. So di niya atong ma-minimize kanang tingog na. Ikaduha, makatabang kini kanato tungod kay ang atong magtutudlo, mga busy kay sila sa trabaho, di gyud sila makaduot og tuon sa atong leksyon. Salamat na atong uban nga seryoso gyud kaayo nga nagtuon niini. Busa kini makatabang alang kaninyo, ako nagapadasig. Kung inyong pagabuhaton kini sa inyong mga leksyon, salamat. Ang atong topik ko karon na sintro na gyud sa adlawng igpapahulay. Kaya kanato kapahulayan karon igpapahulay na gyud, adlawng igpapahulay na gyud. Ang teksto nga nagauna niini nasa Leviticus 23 verse 3, New Living Version. Hinumdumin ninyo mga kaigsunan nga ang atong iglesia wala kita magpatik og kaugalingon nato. Kung nagpatik manggaling ta, igulan ta nagpapatik sa maong version nga atong napili. Busa wala ta magpatik sa bisag unsa nga version. Gawas nining karong bag-o nga gipatik gayod sa Andrews University. Clear version. Nga naa diha ang mga kining mga footnotes, mga references sa sinulat ni Ellen G. White. That is fine. That is fine. So karon yata sa New Living Version. Ang bulaton matapos gayod sulod sa unom kaadlaw. Apan ang ikapito kaadlaw, mong adlaw sa pagpahulay, balaan kini nga panagkatigom nga dili kamo magtrabaho sa tanang mga trabaho unon kay kini adlaw sa pagpahulay alang sa atong Ginoo sa tanan ninyong panimalay. Nanian na gyud mga kaigsunan. Kay ang Exodus 20 moingon man lang nga nipahulay ang Dios. Mupahulay pod ang mananap mga tao pero wa maghisgot og katiguman. Wala maghisgot og meeting. Karon na gyud a holy meeting when you do no work at all. It is the day of rest to the Lord in all your homes. So ni ay balaan nga panagkatigom. In other words, nagsimba ngadto sa atong Dios. Apanambot nga numan kapag kaklaro gyud ang Biblia kung unsa nga nagpapahulay ang tao pagkadaghag mga pasumangil. Daghag pasumangil. Ngano di gyud sila makasimba ni ining adlaw nga ikapito nga gitudlo sa Biblia. Muhimo gyud ang tawag ila. Moingon sila ay pag-ani ni Jesus nausab na naoy. Ang mga apostolis nag-usab, labi na ni Pablo na-usab, wala rabagyoy ikapamatuod. Ngunya moingon sila, ay dili na lagi ng Sabado, Domingo ra. Kay mao ni ang adlaw sa pagdaig nato kay dinhi na banhaw si Ginoong Hesus. Wala ta maglalis nga wala mabanhaw si Ginoong Hesus sa adlaw nga Domingo. Pero wala gyud mabasa nga kining adlaw gihimo nga adlaw nga igsisimba. Apan ang malimbungon kayo nga medyo nakapasag sa kadaganan mao nga di na ta maghisgot anang literal nga igpapahulay. Kaysa diha nga si Ginoong Hesus namatay alang kanato, nakabato na kita og kapahulayan. Busa wala nay adlaw igpapahulay kay si Jesus na mo'y atong kapahulayan. Mao ni ang dakong limbong mga kaigsunan. Tingali ka ng ilang pag-ingon, banhaw si Ginoong Hesus sa adlaw nga Domingo, okay na siya. Maayo na siya kaya banhaw magayon. No? Apan ang labing, dili mayo mga kaigsunan tungod kay, nahimo manggod na nila, igsuon, nga usana kapag pasumangil. Ngang ilang mga imbinto nga pangatarungan nganong nga wanay pahulay, kay si Jesus na mo'y kapahulayan.
Domingo na igpapawlay kay si Jesus diya na nabanhaw. Giusab na ang adlaw igpapawlay sa mga apostoles. Kung giusab, unsa man ang adlaw ang gipuli. So din ang labing mangilad mao nga ang ilang bakat mo'y may patigbawa sa ilang mga pasumangil. Apan angay na itong may balawang kitang mga Kristohanon nga nindot kaayo tungod kay ang kalibutan nagkaiusa nga importante gayod ang igpapahulay. So ang pagka-importante sa igpapahulay nagkausa ta. Apan ang uban Domingo gyud ang ilang papahulay, matud pa nila. So nagkauyo na ta nga igpapahulay importante. Apan doon na pagyoy mo patigbabaw nga moingon, importante ang ipapahulay, pero dili importante sa Dios kung asa nga adlaw ang imong pahulayan. Bisag asa kang adlaw mo pahulay ka. Matud pa soban og kapuyon mo pahulay. Ang buting tao yun. Pagkasukway yun bisag usaon. Apa nasayod ta nang Biblia dili kini mao ang gitudlo kanato. Dili kini mao ang gitudlo kanato. So mga kaigsuonan, ingon nga kita sakop sa atong iglesia. Angay natong sabton nga ang kasuguan sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Ug unya mga kaigsuonan, ni ini ang ubang mga Kristohanon nakakita na ni sa kaimportante unsa ang adlaw nga igpapahulay. So di na malisod nato sila pasabton kay ang uban sila nagatuuman nga ang igpapahulay di kinang nagayod. Nagligas lang ta og unsa nga adlaw igpapahulay. Arita focus ta sa adlaw igpapahulay. Sa napulo ka sugo, usara gyud ang sugo diha nga nagsugod sa pulong hinumduman mo. Verb, action word, nasa ikapat nga sugo. Wala man ang Diyos mag-ingon sa napulo ka sugo, hinumduman mo di ka magpatay. Hinumduman mo di ka manapaw. Hinumduman mo dili ka magsimbag Diyos. Wala gayud mga kaigsuonan. Apan kining ikaupat nga sugo sa pagpahulay, nagsugod sa pulong hinumduman mo. Kanang pulong hinumduman mo, nagatudlo ka nato nga sa dunay kasaysayan nga milabay. Adunay mga paghitabo nga angay natong hinumduman. Di man ka makahinumdum ni anang wa pamahitabo ba? Di man ta makahinumdum ni ana. Ang atong hinumduman katong nahitabo sa milabay. Busa, pag ingon sa Dios, hinumduman mo ang adong papalay, adunay koneksyon sa mga panghitabo sa milabay nga panahon. Mahinungdan nga kining ikaupat nga sugo nga pahinumduman. Mubalik kini ang iyang koneksyon ngadto sa paglalang sa Dios sulod sa unom ka adlaw. Ug unya pagka ikapito di pahulay siya. Wala may laing hinumduman nato ba? Wa gyud tay laing hinumduman sa adlaw papahulay. Balik ta sa adlaw sa paglalang. Maunom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug yuta, tanang mga butang. Tanan nga naani-ani. Ug unya pagka ikapito ni pahulay siya. Tanawa Henesis 1:26. Ug unsa ka importante ang tao sa adlaw igpapahulay. Ug ang Dios bingon himuna to ang tao sumala sa atong dagway. Kayron siya mo'y magbuot sa mga isda sa kadagatan, sa mga langgam sa kahanginan, ug sa mga mananap sa kapatagan, ug sa tanan nga nagakamang nining yuta. Pagka-importante sa tao sa panahon nga paglalang. Nabuhat siya nga dagway sa Dios, ug unya siya magabuot sa tanang mga kinaiyahan. Sa versikulo 27 nagingon, ug busa,
Gibuhat sa Dios ang tao, sumala siyang dagway. Dagway sa Dios siya gibuhat ang lalaki o ang babae. Silang tanan. Tanawag, unsa gyud ka espesyal kining tao. Genesis 9:6. Bisag kinsa nga baga pasakit sa si katao nga nagapaagas sa dugo, siya magabayad pinaagi sa dugo. Kay ang tao gibuhat sa dagway sa Dios. Ngano di ay nga dili ipapatay ang tao sa isig katao? Dagway sa Dios. Ang dugo kinabuhi kinagagihatag sa Dios sa tao, gibuhat siya nga dagway sa Dios. Bisag kinsang magpasipala sa tao nga iya siyang gipatay, dugo niya mo'y ibayad. Genesis 9:6. Kung atong isipong kining duha ka mga teksto, ngang tao gilalang sa dagway sa Dios, magbuot sa kabtangan sa yuta, o bisag kinsang magpasipala sa tao, siya magabayad sa dugo, nagapasantop kung unsa ka espesyal ang tao nga gilalang sa Dios. Busa, kung mahinumdum kita sa adlaw ipapawlay, gi-connection kini nga atong hinumduman nga ang Dios mo'y nagbuhat sa tanang mga butang, gibuhat kita nga adunay responsibilidad sa atong isig katao ug sa kabtangan nining yuta. Ang paghinumdum sa adlaw igpapawlay, mo'ng paghinumdum nga ang Dios mo'y naglalang sa tanang mabutang. Paghinumdum sa adlaw igpapawlay, nagpahinumdum ka nato nga doon na kita'y responsibilidad sa kinayahan o sa atong isig katao. Gipahinumduman kita sa adlaw igpapawlay kaya doon ay pahinumdum sa Dios ka nato. Nga kining kinayahan kita mao'y mga manager. Kita mao'y magdumala niini. Kita mao'y in charge niini. O pinaagis pag-amping sa kinayahan atong napasidunggan ng Diyos. Igsoon pagkasimple gayon, pagkasimple ra gayon. Kining atong nasod ba, unta mahimong sama sa ubang nasod. Nga responsable kita sa atong kaugalingong basura. Kita rin naghugaw sa atong kalibutan. Gusto lang kumusahit, tugutin kung magkadyutay. Dyutay lang. Kay kita mo'y responsibilidad sa kinayahan. Tanaw Raikson, sa ubang nasod, may sukdanan kung unsa kataas ang isda nga ilang kuhaon. Ug di gani mo sakat sa mong sukdanan, ibalik sa tubig o sa dagat. Bisan pa kining manghuayo o alimango o kining mga shell, di ba tamukaon na, pero what is good is, na sila sukdanan, mopalit yun sila sa Bureau of Fisheries sa sukdanan. Pagpakakuha nila galay mo, sukdon. O di mo sulod sa sukdanan, ibalik. Pagkakuha nila shell, sukdon. Pag dili kini, muigo sa sukdanan, ibalik. Nga naman, aron dili mahurot ang supply sa kinayahan. Tanawa na unsa ang atong kahoy. Gitupihan nato ang atong kinayahan. Wala tayo kahoy. Lubi na ang atong himo nga materials. Luoy ta kayo igsong kita rin na dagmal sa kinayahan. Isahit na ko katapusan. Sa ubang nasod may balaod nila. Nga kung manabon ikaw sa ilang suba, kinahanglan mo distansya ka og 50 metros gikan sa tubig. 50 metros. Ug unya manabon ka sa imong kaugalingon didto ka manabon 50 metros. Kung walay shower didto na ng dapita, muhakot sila og tubig sa balde, didto sila mangbanlaw 50 metros gikan sa suba. Ang manglaba 50 metros gikan sa suba, maghakot og balde, og tubig sa balde. Ngano nga 50 metros man? Kay inig, bubo nila sa tubig, huwad nila sa tubig. Ang sabon,
mutuhop sa yuta o ang yuta salaon ang tanang mga kemikal nga naa sa sabon. Pero kita igsoon sa suba manglaba, sa suba mga kaigsuonan maligo. Atong gihiluan ang atong suba hinay-hinay. Tanawa raders Cagayan. Sa nagkulpultur pa ako ni ini nga syudad mga 1970s na season diri. Nga sa diha sa baba sa suba sa may dagat kada delta. Nga isda diha nga gagmay mga anak sa unsa nga isda gitawag diri sa unag hipon. Dili ka ng serves nga hipon. Ilabihan kadaghang ka nga isda. Karon igsoon wala na. Asa naman. Gihinahinay na itong hilo ang atong mga isda, ang atong mga suba. Tanaw atong mga suba karon. Wa na mga sulod, mga kaigsunan. Wa na mga sulod. Kanaganing Manila Bay karon nalipay ko nga hinlo kayo nindot kayo, pero silang kabutang nganong wa gyud gihimo sa gobyerno nga unta kanang Manila Bay i-declare kana nga fish sanctuary, walay mangisda. O sa may gibuhat karon kadaghang namaling. Wa gyud tay pagtagad sa atong kinaihan mga kaigsunan. Ang sala mo'y nakalugaw nining kalibutan. Apan bisan pa nga daot ng atong kinaiyahan. Ang Diyos mao gihapon ang maglalarang, nagpabiling gihapon. Busa, di nato dagmalan ang yuta, ang kinaiyahan. Di ta mo dagmal sa atong isig katawo. May mga tao nga nagdagmal sa kinaiyahan, mga tao nga nagdagmal sa ilang isig katawo. Supa kini sa kabubuto sa Diyos ang plano. Mahinungdan mga kaigsunan. Nang kaduha ba gyud gihatag ang adlaw papahulay? I mean ang papan nga bato kaduha gyud gihatag. Sa unang paghatag ang ipasantop sa ikupat nga sugo mao nga mopahulay ta tungod kay ang Dios mo'y naglalang sa kalibutan kay siya mipahulay. Ang emphasis, ang Diyos mo'y maglalalang. Nadugbok man ang papan nga bato kay gilabay man ni Moses. Kaya nasuko siya nga si Aaron. Nagsimba na Diyos. Nagbuhat ang Diyos og laing papan nga bato gihatag kang Moses. Og didto igsoon ang nasulat ang ikaupat nga sugo sa adlaw ipapahulay. Ang emphasis mo, hinumduman ninyo nga ang Diyos mo'y naglukat kaninyo sa inyong pagkaulipon gikan sa Ehipto. Karon, di man kita ulipon sa Ehipto, nga naman nga nagpadayon mata sa adlaw ipapahulay. Muna'y katarungan sa uban. Tanawa o, handumanan sa pagkaulipon sa Ehipto. Wa nila hinumdumi nga ang unang papan nga bato, ang adlaw ipapahulay, handumanan nga ang Diyos mo'y naglalang. Ang sikan nga papan nga bato, handumanan sa paglukat sa Diyos gikan sa ilang pagkaulipon. Nga naman nga ato man bantay nagpapahulay. Nga unta, di naman taulipon. Igsoon. Dunay mangilad nga pagkaulipon nga naa sa tao karon. Wa na kita maulipon sa ito, pero dunay pagkaulipon nga mas mabangis pa kaysa pagkaulipon sa ito. Ang sala, mao ni ang nag-ulipon kanato. Busa nagingon ang ikaduhang Pedro 2:15. Gisaaran sila og kagawasan. Apan sila na himong ulipon sa ilang unsa tikasan, malimbungon. Kay bisag unsa nga mao'y nagdaog sa imong kaugalingon, ikaw naulipon diha. Igsoon, naulipon kita sa sala. Busa kining adlaw igpapahulay. Selebrasyon kini sa atong kagawasan. Selebrasyon kini gikan sa atong pagkaulipon sa sala. Atong ginabalik-balik kada adlaw papahulay ang kalipay nato. Gagawas mo kita gikan sa sala. Ug ang Dios mo naghatag kanatong kagawasan. Atong dawaton kini nga kagawasan pinaagi sa atong pagtuo.
Ang adlaw igpapawlay, magapahinumdum ka nato nga kining